Klase-klaseng panginabuhi, klase-klaseng diskarte para mabuhi. Ang uban maglibod og isda, ang uban manag. Sa ilang mga pagpanagat na ay problema mga mulo. Ang amin isda, isda pahin gani, huwag kayo, ini, mag-isip kami kung kain kami iti pamugas. Isa na kayo sa ram panginabuhi tungkol sa kanit na sang dagat. Karon ang dagat din sa bantayan nagkalain na wa nay panguwa tungod lagi sang mga panagat nga mga babiro na sara nga damoy mga tinunto diri sa dagat. Mga Mauning kasagaran ilang mga kuha katunay. Gamay dato. Utay dai. Ug niya mga import sa suba nga maginaw ug maginupod. Kahuraw daw man no? Klase-klaseng pagpangita ang gisudlan para ang pamilya maatiman og dili magut. Mao kini ang Bantayan Island nagkalain-laing klaseng panginabuhi. Naay negosyo iyawan sa manok. Naay gusto og mga presko kayong mga lato. Sa islas palitugan, nanguhaan ni mga kalabanan, mga babae lang. Matigulang man mabatanon man sa kakugid-igid ni sila mapugnan. Niya pay tigbuhat og puso nga dugay na kaig serbisyo kaniadto pa. Pila siya mo ginansya Chojo? Gamay lang eh. Size na, size. Sa usa ka Adlaw. 600? Oo. Pero igo-igo yun ta, igo-igo na. Ikaw lang sa bahay sa Lukay. Lukay, kahoy. Apan mga katunay dili na mao aton ipokus nga kantin. Pero aton ipokus karon nga kantin katunay mao kini pinulungan nila nga nagingon nga Utay dai. Kanit na sang dagat. Isda pahin gani, huwag kayo, ini, mag-isip kami kung kain kami iti pamugas. Dili nga dawaton dong. busa kini mga problema nang inanlan ni rescue. Busa kung ikaw interesado halalang tawa ni kay mo intro sa ako. May buntag ninyo diha mga katunay. So kung naibulong mo ang katunay asa ta, niata karon sa dapit di nagdungka ang tanang taga nylon o mga mananagat katunay. So naghimo kog video mga katunay, dili ni siya video pakiat katunay. So video ni siya agig response ko sa mga problema sa taga nylon tungod kay ang panagat mga tunay nag-stop buying sila ang suki nila. Siyempre ang pag-stop buying katunay mapiktuhan ang ilang kaldero dili sila managat ngadto sa tulo duha ka adlaw. Na stop buying katunay tungod kay wala na daw og mamalitay sa Tianggi. So ang suki namo o matag-usa magdemand nga di sa managat. So mao ning problema katunay nga samtang mag-progress katunay ang video katunay may baluan ninyo unsa ang ilang gikinahanglan kay taud-taudon niya kanang mag-interview man ta unsa ang gikinahanglan nila. So mga tunay di lang mo hope ma-enjoy mo nini nga video. Kani mga katunay puro gud ni mga panagat padung diri og padung didto. Ug din na moadto ta diha. Ug sa akong pagpadung didto katunay nakasugat og usa ka mananagat. Kamo mo sabot katunay kung unsang sayang kamot nga gipasabot. Interview nato siya. Ang guma ba? Oh. Pastor ba gadi? Pag guma kuan ni nang gini isud na. Yeah, ang pag-guma ba? Oh. Katapos gini. Interview gani. Oh, dagatay mo ko. Sige sige, sige go. Mga kuan, mga guys, Ilang mananagat. managat sige. Nano may kastorya sa pag-guma? Oh. Basta ako madamay siya. Dili. Interview ni sa vlog para sa mga panagat ba? Sakto lang. Ano ba mang pag-guma ako na ba yan Kung sa all pala. Murag mabisi ta karon pag interview katunay tungod kay nang gulang ang mga import sa Bantayan. pila mang kilo? Sa ako, malim tagsipin sa kayo. Sama lang, lain-lain na pagkapan. Malain mang peso sang batog ako sa dama siguro sila. Ang batog tagpila man ang kilo sila. Araw siguro kuha sa ila 150. Mga katunay samtang nagpaabot sang mga manugat katunay. Ari mga naay mga sikat 74 dire sa mga Santa Cruz mga katunay. Oh, mga seryoso. Mga seryoso daw ayo. Seryoso kay puro gutom. Kini mga adlaw katunay murag misagka ang mga import sa suba. Ari sa mura yo. Ha? Aris padaw. Edi mina kuha nimo. Kangka? Balel. Okay mga katunay samtang nanaog ko ba gitagaan ko an. Ligad daw ni sa pukot kanang biya ba sa pukot ba? Tagaan ko katunay. May latak ng grasya. Alright kayo. Naligad ni siya sa paa mo katunay naligad tanawa. Pakita na ako sa imo ha. Sa inyo. Pamo ni siya katunay usa ka klase nga panagat sa hilutungan. Pila gani mo makakuha sini? Depende lang.
Kung may grasya, 20, 30. Ang pinakadako. Kung aragit sing grasya, 5 kilos. Pero mao kining panagata katunay nga daghan sila problema ag mga mulot. Ang klaseng isda nga makuha nila katunay kay tag 50 ang kilo sa pamalit ani sa ila. Pero ambot ka sa Changi kung pila naka. O kini katunay ang tawag nila ani kay Ausod. Pila man yun ang kilo? Ang kilo sini, ang dawat, 70, 80. Ang merkado, 100 kapin. Okay mga katunay, ito ata sa arta sa Kayi Gym katunay nga pambut. Nagpunit sila katunay ambot ka kung jackpot baka ni sila. Anaw na to. murag maoran ning ilang kuha katunay plus ibanan pa ni sa ilang mga trabahante. Niyata sa usa ka pambot katunay. Tanaway lang pukot katunay. Grabe kahugaw. Ug ang ilang nakuha nga isda arang gamaya. Mangutana ta dagan bang nakuha nila. Amo din mo ko adong? Sa kaminos na sa pangwa usa ka papa grabe na ka-emosyonal. Karon ang dagat din sa bantayan nagkalain na wa nay panguwa tungod lagi sang mga panagat nga mga babiro na sara nga damoy mga tinunto diri sa dagat. Mga na. Ug niya napunta sa panagat nga pangaguma katunay o pambulaw. Amo na sa amon kuha. Isod na kay sa ram panginabuhi tungod sa kanihit na sang dagat katunay nga ang kinabuhi sa sang pananagat. Ingon pa nila sa una kuno abunda pero karon dili nakasaligan ng dagat. Mas may pa siguro sini mag-drive sa tricycle kay makapasahiro pa. Pero ang dagat maglisod na gani pagkuha sang isda nga madamo. Agahapon kini niya nga kuha katunay. Kahapon namon niya kuha. Karon nakita ninyo ang mga katunay, amo rin na akong kuha. Nanagat ako sang kadlawon, nanagat ako sang apunon. Ang akong kuha maura ni sa daka wagan mo puno ang sa kahinubig. Mga katunay nga ang panginabuhi sa kamanagat. Maka-afford pa kini sa pamilya. Mismo guys sa pagpalit sa pagkaon, maglisod na. Samot ng mga may mga utang kami. Biro na kami sa pagbayad sa amon utang. Amon pukot, magbiro na kami pag libwas sa amon pukot. Kaya ang mga pukot, mga daan na tungod kay ang mga palitonon karon, mahal na. Busa sa kanihit na ay nagmahay. Baon pa sa nguna, eskwela na itarong, kapait na nga sa dagat sira. Ang katunay, salaya ako encourage sa inyo. Labi na sa mga kabatanunan karon. Padayon kamo sa inyo pag eskwela kay ang dagat karon, dili nakasaligan. Isod na kayo. Usapod ni nga problema sa mananagat katunay. Ang amin isda, isda pahin gani, huwag kayo, ini, maglisod kami kung hain kami iti pamugas. Ang amo-amo, di man pasakada, di man pa utang. Ang nang bibog, ngurong lang kami kay di pa papalsing krudo. Pila man pud kadlaw ang di mo managat? Ari labing dako, tulo. Tulo? Tulo kadlaw. Niya pud isa ka problema. Dili nga dawaton dong. Tapos sino baligya sina? Amo palit. O gibalik nini siya? Hala. Ang solusyon ra sa stop buying mao ning singgit nga. Pambita ko 5 kilos, 10 kilos, 20 kilos. Kani akong giingon katunay. Nananawagan na sila og mga bitay. Kay kung mag-stop buying katunay, wala gid tawo ni sila kuan, mahimo. Mangita gid sila og mga mamalitay. Kani katunay na ako ipakita ninyo ha. Kani katunay giputos-putos ni nila. Ang mga mananagat pang magbaligi ani mga katunay kay ang ilang suki mo demand mag stop buying. So mga katunay, agig solusyon ba? Yung mga problema sa taga nylon. Taga Lawis man ka, taga Bantayan man ka, Tibuok Bantayan, Santapi. Nanginahanglan ng tao ni sila og kaning mga bitay. Pag 50 ra katunay, naara ni sa biwo katunay oh. Pwede na sila magpaambit og 20 kilos, 15 kilos. So, kini sila, nanawagan na sila. Solusyonan nato ang ilang mga problema katunay. Kay Luoy Baya, naano sila yung mga kaldero, mga pamilya. Hop katunay, taga Lawis man ka, Santapi, Bantayan, Tibuok. Hala, invite mo pagpamalit diri. Naara ni diri. Alas 7, alas 8, niya na sila diri. Magpunit ni sila. Barato na kayo mga katunay. Pagdala mo baldi. Pagdala mo plastic. Kana. Mga na katunay, atog agig tabang ra katunay ba. So salamat katunay. Hope masolusyonan ning mga problema sa ato panagat diri katunay. Lisod pa ang pagpangita. Wala na kayo og panguha. Sa sulod daw sa Changi, wala daw kunoy mamalit katunay ba. Mao nga moingon na lang ang tagpalitay nila. Ang mga ambit o ang kuan di ay katunay kanang ang suki nila mag-stop buying Luoy Baya. So mga katunay, hope maaktuhan ni nato. Ug salamat sa inyo pag-watch katunay. Kung ganahan mo
comment down below. Gunya, ang ganahan mo share, hope ma-share po din sa uban. Para nakati update kung unsa nang sistema sa panagat ron. Salamat sa inyo pag-spend og time ani. Salamat kaninyo. Goodbye mga tunay, ingat.